We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Ang GMA Regional TV, One Mindanao. Maayong hapon, Mindanao. Kini ang GMA Regional TV, One Mindanao. Hatod namo pinakadagkong pinakauling balita sa Mindanao. Ako si Sara Hilomen-Velasco, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. James Paulo Yap, live gikan dinhi sa GMA Cagayan de Oro Station. Efren Mamak, live gikan dinhi sa GMA Zamboanga Station. Pipila ka mga lugar sa Mindanao ang gibaha human sa kalit nga pagbundak sa ulan nga sumala sa pag-asa, epekto sa localized thunderstorms. Samtang low pressure area doon sa West Philippine Sea, doon ay posibilidad nga mahimong bagyo. Ang detalye sa report ni PJ De La Peña. Naglisod pag-agi ang mga sakinan sa kalsada sa barangay Ginatilan sa Kidapawan City. Human milapaw ang tubig baha sa overflow bridge. Kusog ang ulan sa lugar Lunes sa hapon, hinungdan nga gibaasab ang mga low-lying area sa Cotabato ug Kabakan. Hinuunway na taho nga namakwit tungod sa pagbaha. Samlang Cotabato, gibaha sa bang dako nga parte sa barangay Poblasyon. Ang sementadong highway halos di na makita kay natabunan na sa tubig baha. Ang atubangan sa Santa Teresita Parish ug ang dalan pasulod sa munisipyo naabtan sab sa tubig baha. Posibleng barado ang mga drainage canals hinungdan nga sa kalsada na napaingon ang tubig baha. Samtang sa Iligan City gisulod sab sa tubig baha ang Caritas Village sa Purok 5C nangabasa ang mga gamit sa mga residente. Sa barangay Luinab gilunupan sab sa tubig baha ang lugar ug ang ubang balay gisulod na sa baha. Kining usa ka residente gitulod na lang ang napalong nga motor. Sumala sa pag-asa ang kusog nga ulan epekto sa localized thunderstorms nga padayang masinati sa dakong bahin sa Mindanao labi na sa hapon ug gabi. Samtang ang ginamonitor nga low pressure area sa may Zambales, posible kunong mahimong bagyo sumala sa pag-asa. Ako si PJ De La Peña para sa One Mindanao. Ana, sa dili mo busa na pulo ka mga bata, lagi mga batan-on ang natrap tunga sa sapa sa boundary sa Barangay Balingaing ug Barangay Subasta sa Davao City karong hapon lang tungod sa naghagurus nga tubig sa sapa. Atong sayron ang detalye niini sa report ni Argil Relator live. Argil. Sara, inay maglipay-lipay aron nga mag-celebrate og birthday. Naputos na inoon sa kabalaka ug kahadlok ang magigagaw ng mga bata human sila matanggong sa tunga sa sapa tungod sa kadako sa tubig. Gilayong nanawag og rescue kining kabanay dihang makita nga natanggong tunga sa sapa ang iyang mga batang pag-umangkon. Iyahay na og tsabaw ang mga bata sa kahadlok ug kabalaka.
anaa sa 7 ka mga bata ug 3 ka batan-on matud pa ang anaa sa tunga sa sapa bandala una karong hapon kay mga ligo sa dihang kalit nga naghaguros ang tubig gikan sa taas nga bahin. Namay ni singgit ito nga padulong na dutong ano do baha tapos gikuha na kon 3 ka buok na natrap ang ano unom. Una na kon tunduwa nga na napasa bato niya kung gitabok jud din ba kay nakuan. Okay ma ngita og lugar nga akong ikarga din diretso nga gipato din ako dito sa Kawayan. Gikan din sa akong kahimutangan na gikan ang mga bata nga itabok sa tunga sa sapa paingon ni adtong dakong bato kung asa ana sa kapindan kulang 4 ka metros ang gilay-on gikan dinhi. Sa dihang kalit nga ni dako ang tubig sa sapa hinungdan nga natanggong na sila dito og naglisod na sila kung unsaon paghawa aron sila maluwas. Dihang ni kalma ang tubig sa sapa human ang hapit usa ka oras nagtinabangay ang mga residente sa pagbutang OPC nga mao'y subayon sa mga mag-rescue. Maayo na lang kay malampusong nakuha ang tanang natanggong. Sumala pa, nag-celebrate sila sa birthday sa usa sa mga bata, kinsa lakip sa natanggong, o giplano pa nilang mga ligo o sapa. Nagplano na gyud mi nga maligo sapa. Then pag nagkaon sa magkaon, pray nagkaon. Then kaning nauna dito na nagsalig lang mi sa nay mga dagko. Nay mga dagko na ni ana mi na mahulat lang jud kay musunod mi. Sara sa karon ana-ana nakauli sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay mga bata ug ana-ana sab sila sa luwas nga kahimtang. Sara. Argel, unsa ang rason sa paghaguros sa tubig sa sapa? Nakasinati ba og kusog nga ulan ang lugar una katon nahitabo? Sara, sa pagkinhabi kag inyo sa residente kinsa maupoy nakakuha sa actual footage no sa pag-rescue. Sumala pa before pa sa insidente na doon na nag-inform o nag-text sa mga residente nga nakapuyo sa taas nga bahin na doon na kusog nga pag-ulan niya sinati. Busa, dako kayo ang posibilidad na gikan sa taas mo, dagayday ang dakong tubig paubos. Busa, no, wala nag-expect ang mga bata nga doon na dakong tubig nga mutanggong kanila tunga sa sapa. O kaganina ganit sa pag-adto, doon na pa yung mga pagtaligsiktang na abdan sa lugar. Sara. So Argel, unang higayon ba kini nga naitabo sa lugar o doon na susamang insidente kaniadto? Sara, i-considera sa mga residente nga isolated incident lamang ang nahitabo. Kay lagi, diligid usually ang mga residente nagaligo dito sa sapa. Kay lagi, birthday celebration sa usa mga bata, busa giplano silang pamilya nga mga ligo o sapa. O na timing lang gayud ko to, katunong doon na gayon pag-ulan sa taas nga bahin, hinungdan nga kining natanggong gayud sila. Busa pa himang nupod sa mga ginikanan nga ugaling doon ay pagdaot-daot sa panahon ug likayan na lang pod no ang mga bata ang mga ligo sa pa aron malikay sila sa samang panghitabo. Sara. Okay, dagang salamat Argel Relator. Lima kalalaki kung asa duwa ni ini menor de edad dakpan human naglumba anay gamit ang ilang modified undersized bicycle sa kalsada sa Davao City. Aniyang report ni Ken Abrigana. Sa video nga kuha sa Talomo Police sa Davao City, makita ang pagsita sa pulis ni ining lalaki nga sakay sa modified undersized bicycle o klase sa bike nga gi-customize o gipamubaan. Kini humanasayran nga naglumbaan ay kini o gupat pa kakaubanan sa kilometer 7 sa barangay Matinapangi, Davao City. Sumala sa kapulisan, ginadili ang paglumbaan ay ilabi na sa National Highway. Kay dakog yung posibilidad na makakuso og accident o disgrasya din na sa kadalanan na madamay pa itong mga kuan, careful kayo ng mga drivers tungkol sa ilang pag-reckless, tungkol sa ilang pagpasagad, so makakuso og disgrasya. Nailhan ang mga dinakpan nga sila Richard Egalan, 18 anyos, Mark Tantohan, 18 anyos, o Andrew Benlot, 19 anyos. Samtang, gipatawag ang ginikanan sa duha ka menor de edad nga 16 anyos o 17 anyos nga mga lalaki. Gila yung gikumpiska sa kapulisan ang mga bike. Dito sa nasayran nga walay mga brake ang mga bike. Matod sa kapulisan, usa kini sa mga hinungdan sa mga aksidente sa kalsada. Busa, nagpahimangno ang kapulisan sa mga biker. Nga likayan ang pagbike sa tunga sa kalsada. Damo na nila noon na kanang mga ingana na bisyo o habi. Sa mga parents po, especially kanang ilang mga minor na anak, ilahan ng badlungon kay ilahan ng responsibilidad na mag-guide ang ilang anak at all times. Sa karoon naka-impound na sa Talomo Police ang modified bicycle. Samtang, nakagawas na sa Talomo Police Station ang tulo kalalaki. Kauban si Bebot Cajes sa kamera. Ako, si Kent Abrigana.
para sa One Mindanao. Nanumpa na ang mga bagong opisyal sa Alabel, Sarangani, nga gitambungan sab sa nagkadaiyang government officials sa Sarangani Province. Ania ang report ni Gistoni Humamil. Atubangan sa katawhan sa Alabel, nanumpa na ang mga municipal officials sa Alabel, Sarangani sa Alabel Gymnasium kauban ng ilang kabanay. Gipangunaan kini ni Mayor-elect Vic Paul Salarda og Vice Mayor-elect Lenti Salway Jr. og 8 ka municipal councilors. Mitambong sab ang nagkadaiyang mayor sa probinsya sa Sarangani, ingon man si outgoing congressman o governor-elect Rogelio Pacquiao og si outgoing governor o congressman-elect Steve Solon. Ipasalig na mo kaninyo kami mag-inabangay, magtrabaho, pinutanay na may kahadlok sa Ginoo. Blessing, gikan sa Ginoo. Kay gitagaan ta og nindot ka ay mga gobyerno na tuloy-tuloy at sustain ang development efforts. Sa inaugural speech ni Mayor-elect Vic Paul Salarda, giyatagan niini og gibug-aton ang dakong kalambuan sa lungsod sa Alabel. Nako po'y nagpapasalamat na nagharap, nag-take oath para sa panunumpa na makabigay pa ng karagdagang servisyo para sa Alabel. Anaana siya sa iyang ulahing termino ug midagan ni atong eleksyon nga walay kalaban. Nagsaad sab kini sa katawhan sa Alabel nga iyang ipadayon ang mga programang iyang nasugdan ilawom sa iyang termino. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao. Sugda na sunod semana ang pagdawat sa mga magparehistro alang sa December 2022 Barangay and Sangguniang Kabataan Elections. Ano yung report ni Argil Relator? Gianunsyo na sa COMELEC and Bank ang pagbalik sa voter registration. Kinikabahin sa pagpangandam sa Barangay o Sangguniang Kabataan Elections sa December 5. Magsugod ang registration sa July 5 hangtod na sa July 23, gikan alas 8 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon sa COMELEC offices, Lunas hangtod Sabado, lakip holidays. Of course, ang ilahang valid ID, but kung ano sila, kato new registrants, kailangan valid ID or birth certificate nila kung naasla birth certificate. Mamahimo nga makaparehistro ang nag-edad 15 anyos hangtod 30 anyos nga nagpuyo sa lugar sulod sa unong kabulan una ang eleksyon alang sa SK. Abli ang voter registration alang sa new registration, reactivation, transfer, or change or correction of entries. Ang SK nga age karon manggod is 15 to 30. Oo. So kung 18 and up ka until 30, SK ka at the same time regular voter. Una na nga nagparayag ang pipila ka kongresista sa planong pagpostpone na sab sa umaabot ng barangay and SK elections. Apan sumala sa COMELEC, madayon man o dili, mangandam sila sanglit kabahin kini sa ilang mandato. 2018 pa ang ulahing pagpahigayon sa barangay ug SK elections sa nasod, human sa mga higayon nga gipostpone kini. Wala rayo sa kabulan ang gitaganang panahon sa Commission on Elections alang sa voter registration sa umaabot nga barangay ug SK elections. Sanglit, duna pa pud sila mga aktibidad na kinahanglang ipahigayon alang sa umaabot nga eleksyon. Busa, nanawagan sila sa katawhan nga gamiton kini nga panahon nga magparehistro aron sila makaboto. Kauban si Mel Culminares sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Nanamilit na si outgoing Davao City Mayor Sara Duterte sa iyang programa sa radyo ato sa final episode niini kagahapon. Hinoon gibutyag niini nga lauman ang susama programa pohon sa Office of the Vice President. Atong ibalik si Argil Relator. It was truly an honor na inyo akong gipili to be the top performing mayor during a pandemic pa na ha. Gihatag ninyo na sa ako ang honor. Nagpasalamat ko sa inyong tanan and ako anang balisan o saad nga ako ang buhaton tanan sa ako ang trabaho para makakita taog malinawon nga pagpamuyo din sa ato ang nasod. Nanamilit na og nagpasalamat si outgoing Davao City Mayor Sara Duterte ato sa iyang radio program nga Special Hour with Mayor Sara Duterte sa Davao City Disaster Radio. Hinoon, lauman matud pa ang samang programa nga ilusad sa Office of the Vice President.
I will miss our special hour para sa to adinhi sa Sudat sa Davao, but di pa ko maka-announce, pero there will be exciting kanang mga programs as well nga sama ni ingon ani na ginaplano ang team sa Office of the Vice President. Gisugdan ang maong programa ni adtong Marso ato sa pagsugod sa pandemya. Aron opahibalo sa mga Davaoenyo ang mga ginahimo sa City Government of Davao. Sa mga nahibiling adlaw, una siya mulingkod isip Vice Presidente. Pangunahan ni VP-elect Duterte ang pagpanumpa sa mga elected officials ug mutambong sabsiya sa oath-taking sa mga nidaog nga kandidato ubos sa One Cebu, sa Cebu City ug Cebu Province. Sa Miyerkules, nakatakda sabsiya ang mutambong sa aktibidad sa Department of Foreign Affairs isip pagpangandam sa pagpanumpa ni President-elect Bongbong Marcos. Ug sa PETSA 30, gialokar niya ang tibuok adlaw sa pagtambong sa inaugurasyon ni President-elect Marcos. Mubiya naman isip mayor sa syudad sa Davao apan magparayon gihapon ang pagserbisyo ni outgoing Davao City Mayor Sara Duterte isip Vice Presidente na sa nasod. Gibutyag niini nga andam ug abli ang Office of the Vice President sa pagtabang sa bag-ong liderato ni Mayor-elect Sebastian Baste Duterte kun duna kini buot nga ipakonsulta o ipa-assist sa natad sa pagserbisyo alang sa dakbayan sa Davao. Kauban si Mel Culminares sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Kapin 700 ka mga PUJ driver o taxi operator sa Davao Region nakadawat na sa ilang fuel subsidy gikan sa LTFRB Region 11. Ani ang report ni Ken Abrigana. Gipangapod-apod na sa LTFRB Region 11 ang 6,500 pesos nga fuel subsidy alang sa kapin 700 ka POJ drivers nga wala nakagamit sa ilang pantawid pasada cards humana black on a purge nitong 2021 atul sa first tranche. Samtang 6,500 pesos usab ang hihatag alang sa taxi operator sa ana sa 5,000 ka taxi units. Kiniilawom sa Fuel Subsidy General Appropriation Act 2022 nga nagatumbong nga mas mapagaan ang epekto sa nagapadayong pagsaka sa presyo sa mga produktong petrolyo. Ang taxi driver nga si Robert mapasalamaton sa nadawat nga ayuda. Makabayabihay mo po. Di na po kay katubil, bisag 500, 800. Oo nya. Balag masudla na akong tangke o gamay ba sa kadagan na akong unit. Apan ang ubang driver, dunay nagkadaiyang hangyo. Kung ihatag nila ang higayon sa mo nga iingkas na mo, pwede. Pindi maguna sa ilang patakaran, sir. Eh kung iingkas ni mo, dili ma-block man ka. May we give us the discretion to where we could gas up our taxi. Since the accredited gas outlets, their prices are too high. Nagpahimang noong LTFRB 11, nga dili kuno kini pwedeng gamiton sa laing tumong ang fuel subsidy gawas sa pagpatubil. Kung ang pantawid pasada cards gamiton sa mga ATM, pwede kining mablock. The budget item for this is 2.5 billion pesos. And a large part of that has already been given under the second first tranche and the second tranche now. Kauban si Bebot Cajes sa kamera. Ako, si Kent Abrigana, para sa One Mindanao. Nagkalaing-laing disenyo o colorful ka mga tabano gibida sa Kite Festival 2022 sa Zamboanga City. Agaw atensyon sab ang kite nga dunay initials ni President-elect Bongbong Marcos. Ani ang report? Nahimong colorful ang kalangitan sa Zamboanga City diyang gipakita sa mga Zambonggenyo ang nagkadaiya nilang disenyo sa tabanog atol sa Kite Festival 2022 nga gipahigayon sa Paseo del Mar. Dunay mga tabanog gigama sa hulagway sa mga hayop o insekto. Dunasay mga tabanog nga gidesenyuhan sa sikat nga vinta sa Zamboanga City. Dunasay disenyo sa isda nga daw nagsayaw-sayaw sa kalangitan. Kining abstract designs nagpabibusab sa kalangitan. Duna sa disenyo sa higante nga Philippine flag. Kining usa ka tabanog nakakuha og atensyon human giporma ang initials ni President-elect Bongbong Marcos nga BBM. Matod sa naghimo niini, naglisod man kuno sila una sa pagpalupad tungod sa gidak-o niini apan milupad ra sab kini. Midaog isip first place ang sari manok design ni Roderick Fortuna sa adult category.
Samtang sa teen category, daog isip first place ang colorful abstract ni Aurelius Luke Mariano. Gipangunahan sa Zamboanga City LGU ang Kite Festival isip usa sa mga aktibidad sa Summer na Zamboanga 2022. Congratulations and thank you to all our entries. Please enjoy and love Zamboanga. Thank you. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Head teacher sa Lapu-Lapu Elementary School sa Balingasag, Misamis Oriental, patay human gipusil sa wala pa mailing suspetsado. Dead on arrival sa ospital si John Ray Borres, 34 anyos, ug head teacher sa Lapu-Lapu Elementary School sa Balingasag, Misamis Oriental. Upat ka sa madpinusilan ang naangkon sa biktima. Sumala sa kapulisan, sakay si motorsiklo ang biktima dihang gisundan kini sa riding in tandem suspects ug pag-abot sa National Highway sa Barangay Binitinan sa maong lugar, kalit lang kining gipusil. Nagpadayon pa ang imbestigasyon sa kapulisan sa maong krimen. Nagpahigay na sab sila og hot pursuit operation sa hinanaling pagkasikop sa suspect. Kapin 500 billion pesos nga kantidad sa mga gadgets sinina og alahas na dagit sa kawatan sa usa ka boutique and accessory store sa General Santos City. Ang kawatan na hulikam. Dugang detalye sa report ni Abby Caballero. Sa pulsa CCTV ang usa ka lalaki nga gituuhang maoy ng ransak sa usa ka tindahan sa Barangay Dajangas East, General Santos City, Kadlawon, adlawong Lunes. Kuha kini sa tapad nga establishmento sa giransak nga tindahan. Nakasuot ang kawatan og jogging pants, jacket ug itong nga face mask. Makit ang gapaniid kini sa palibot ug taod-taod iyang gihubo ang suot nga jacket ug gisulod sa dala nga eco bag. Pagkabuntag, nakurat na lang matod pa ang mga trabahante nga nabungkag na ang ilang mga display ug nawala na ang pipila ka item sama sa 13 ka high-end cellphones, usa ka tablet, mga alahas, sinina ug cash nga anaa sa 10,000 pesos. Ang mga butang nga nadagit sa kawatan gibanabanang nagkantidad og 500,000 pesos ug ang jacket ug tsinelas kuno sa kawatan gibilin sulod sa tindahan. No, siya, palun na niya to na open. Nagi-sureball man punto sa among kauban nga na naka-close gid to, naka-lock gid to. Kay bago may magkuan, lock gid na among sulayan ginabiraan na para dili open na ba, close na ba na. Tungod sa insidente, magdoble amping na matod pa ang mga trabahante sa maong tindahan. Ikaw lang na mo, i-check gid na mo, double-check na mo ang mga doors, mga ano na mo, i-check na mo kung naka-lock na ba na. Tapos dili na mo gina-off ang ano, CCTV, ang kuan, plangka kay para na po'y ano na. Aware na may tapos ayun pa ang mga dapat kanon na rin. Padayon pang ginaila sa kapulisan ang sospek sa pagpangransak pinaagi ni Sab sa kuha sa CCTV. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao. Dakong bodega sa Copras nasunog sa Zamboanga City. Sumala sa kabumbiruhan, posibleng mulungtad pa ang sunog og duha hangtod sa tulo ka adlaw. Kung ngano atong siren pinaagi ni ining report. Miabot sa third alarm ang sunog sa bodega sa Kuprasan sa Philippine International Development Incorporated o PIDCO sa Baliwasan Seaside, Zamboanga City. Nagsugod ang sunog pasado alas 10 Lunes sa gabi, apan wala gihapon na palong ang kalayo kinaugmaan. Matod sa Bureau of Fire Protection, mibuto ang hydraulic gikan sa usa ka payloader o wala kuno makontrol sa empleyado ang paspas nga pagguyanap sa kalayo. So far as to the initial investigations, ang dahilan ng sunog is pumutok yung hydraulic ng payloader ng PIDCO at may isang personal na nakakita doon. Kumuha siya ng fire extinguisher pero may kalayuan yung fire extinguisher. Kaya pagbalik niya, medyo lumaki na yung apoy at di na naagapan na patayin. Ang mga balay nga duol sa bodega sa Copras na apilsab sa sunog. Yung iba nahakop namin pero yung ibang mga ano gamit sa store or mga tinda, hindi namin nahakop.
Paglabas ko sunog na, malaki na yung sunog. Tungod kay lisod kontrolon ang sunog na naitabo diri sa usa ka bodega sa Kuprasan, nagtinabangay na ang halos tanang kabomberuhan sa Zamboanga City. Matod sa kabomberuhan, posibleng mulungtad sa duha ngadto sa tulo ka adlaw ang sunog, ilabi pa nga kopras ang nasunog nga usa ka combustible material. O butang nga kung masunog, dili kini dali nga mapalong. 2 to 3 days talaga pag wala tayong mga equipo, yung manual lang gagamitin natin as to the manpower. Pero ang sa ngayon, nagkaroon na tayo, may nagda-volunteer naman na mga busilak na puso. Busa, mihimo na og paagi ang lokal nga kagamhanan nga makontrola ang kalayo. What we need right now is just to fill it up with a lot of water to prevent it from being spreading. So kung makikita nyo, intensified yung response ng city government, the BFP personnel since 11 p.m. last night. Dili pa makumpirma sa kabumbiruhan sa karon ang kinatibukang danyos. Apan matod sa taga-FIDCO, kapin 700 tons nga kopras ang naa sa sulod sa bodega. As to the manpower and yung ability ng mga firemen at saka other volunteers natin ng Zamboanga City, kayang-kaya pa naman, manageable pa naman yung area. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao. Gipahimuslan na sa mga taga Kidapawan City ang libreng sakay sa LTFRB Region 12 sa syudad. Ilabi pa, nga kutob Webes na lang kini. Midagsa gayod ang mga taga Kidapawan City aron lang mapahimuslan ang pipila ka adlaw na nga nahibilin. Una undangon ang libreng sakay sa LTFRB karong June 30. Halos usa ka oras kuno nga naghulat ang uban aron makasakay. Unhanay sab aron makapwesto sa bus, hinungdan dunay higayon nga di na masunod ang physical distancing ug mga tanggal na ang face mask. Temporaryong ipaundang ang libreng sakay para sa transition sa kasamtangang administrasyon ngadto sa administrasyon ni President-elect Bongbong Marcos. Dili pa masulti sa LTFRB 12 kung kanus akini mabalik. Sa estimate sa LTFRB, anaa sa 4 ka milyon ka mga pasahero ang nakabenepisyo sa libreng sakay sukad gibalik kini bulan sa Abril. May gastosab ang LTFRB og 152 milyon pesos pangbayad sa mga bus sa libreng sakay. 44 ka mga bus ang gabiyahe sa 4 ka ruta sa 2nd, 3rd og 1st districts sa Cotabato. Karong adlaw gipahigayon ang pagpanumpa sa mga bagong opisyal sa General Santos City. Atong siren ang detalye niini sa live report ni Jess Tony Humamil. Jess? Sara, hingpit na nga nanumpa o nakapanumpa ang newly elected city officials diniya sa General Santos City. Kauban ang ilang tagsa-tagsa ka mga pamilya. Dini sila mismo nanumpa sa Lagawa Gymnasium. Gipangunahan ni elected City Mayor Lorely Pacquiao ug ni Vice Mayor-elect Rosalita Nunez ang pagpanumpa. Kauban ang 11 ka mga elected city councilors kay ang usaan ni Sara nakapanumpa na kaniadtong milabayng Lunes sa barangay San Isidro sa General Santos City. Dungan usab sa pagsaulog sa ika-55th founding anniversary sa barangay. Ug atong nasayran, taga dito po di ay kining si Attorney Yumang, usa sa councilor nga nidaog dinhi sa dakbayan sa General Santos. Kauban ni Lorely Pacquiao ang iyang kapika sa kinabuhi nga si Congressman Bobby Pacquiao o ingon man si Mami Janisha Pacquiao o ang pamilya ni ini. Sa inaugural speech ni Mayor-elect Lorely Pacquiao, gipasalamatan ni ini ang tanang misuporta o nagsalig kaniya bisan pamantuod ko no nga daghan ang nagtamay-tamay kaniya gumikan sa iyang kapasidad apan wala kuno kini nahimong babag kaniya. Nagsaad kini atubangan sa katawhan sa General Santos City nga iyang buhaton ang tanan niyang makaya aron makapanirbisyo o tinud-anay sa katawhan. Sentro karon sa iyang administrasyon ang pagpalambo kuno sa ekonomiya sa syudad. Nanawagan sab kini sa taga General Santos nga magkahiusa ug magtinabangay alang sa ikaayo sa lungsod. Iya sab kunong tutukan karon ang bakunahan labi na sa senior citizen gumikan kay nagkagamay na lang kuno ang nagpabakuna. Anasab si outgoing City Mayor Rivera og gipangunahan ni ini ang turnover sa ceremony sa key of responsibility sa sunod nga administrasyon. Ana sa ulahing termino si Rivera pagka mayor o midagan pagka congressman apan wala kini makadaog.
Samtang Sara Unodsab, sa inaugural speech ni Vice Mayor-elect Rosalita Nunez, ang pagpasalamat ni ini sa tanang misuporta kaniya sukad pa kaniadtong kampanya hangtod na sa election day. Sara, nagmalinawon ang gipahigayong oath taking ceremony dinhi akaron sa Lagao Gymnasium o gani baguhay lang kini nahuman gipaniguro og gisiguro sab sa atong kapulisan kasundaluhan og Coast Guard nga magmalinawon ang maong okasyon. Sara, just daw gipakyaw sa mga pakyaw ang Jensen og Sarangani naot no nga mas mapalambo pa ang syudad ug ang probinsya. Dagang salamat, Jess Tony Humamil. Ikabiliban karon kining usa ka babaeng person with disability dihang nakalampo sa koleyo bisan sa kalisod. Dako sab ang pasalamat niini sa iyang inahan nga kinsa ginababa siya aron lang siya makatungha. Atong siron ang istorya ni Jaylin Lee, pinaagi sa report ni Jess Tony Humamil. Lisod jud kaayo nga dili ta kalakaw. O mao na isa ka rason nga gusto jud nako nga makahuman og eskwela. Emosyonal nga misaysay sa iyang kasinatian ang 25 anyos nga person with disability nga si Jaylin Lee. Kinsa graduate na sa kursong Bachelor of Science in Office Administration sa usa ka kolehiyo sa Alabel, Sarangani. Wala kunoy kabutngan ang iyang kalipay sa nakabut niyang kalampusan karon. Makaingon ko sa akong sarili nga muundang na lang ko siguro tinuod ang gipangingon sa uban nga maulang gihapon biskin makahuman kog eskwela wala dili japon maano ka lang wala japoy kapuslanan kay tungod lagi sa akong sitwasyon. Pero ang napod sa akong huna-huna nga naa jud ri isa ka rason nga nung gusto jud nako nga makahuman og eskwela. 8 anyos diyang nagkasakit og polio si Jaylin. Bisa ni ini porsigido gihapon kini nga mo eskwela. Busa, ginababa na lang siya sa iyang inahan padulong sa eskwelahan hangtod kini nahatagan og wheelchair ni adtong 21 anyos na siya. Usa ka mag-uuma ang amahan ni Jaylin ug ang iyang inahan nagadawat og labada. Matod sa inahan nga si Christina, dili gayud lalim nga ginababa niya si Jaylin padulong sa eskwelahan sulod sa 13 ka tuig, ilabi pa nga nagpuyo sila sa bukid nga bahin sa Sofan, Barangay Pag-asa, Alabel, Sarangani. Sa mong ati man sa imuha, onya ako ay ngon ako, dili ko makaya maghimo sa imuha, jay kay anak taka, palanggaon na taka. Bisan ilang paryente, makaingon nga dili basta-basta ang giagian ni Jaylin. Lipay kay ko sir, kay nga ano, siya pala nakita na kung desidido kay Miss Quila. Batod ni Jaylin, wasab ko na siya nakaikyas sa mga nagabuli kaniya. Apan ang nagapaligon ragayod ko na kaniya, mo ang iyang pangandoy nga makahuman og eskwela ug matabangan ang iyang pamilya. Ilabi na ang iyang inahan nga nagasakripisyo gayod alang kaniya. Atong elementary pa ko, ginaingnan ko nga kimas, kimpang, murag kabayo kong mulakaw. Lisod jud kaayo nga dili ta kalakaw. O mao na isa ka rason nga gusto jud nako nga makahuman og eskwela. Kay gusto nako makatrabaho og makakwarta og makaterapi og para makalakaw og para dili na sa malista ng akong inahan. Scholar sab sa Alabel LGU si Jaylin. Busa, gipasigarbo sab siya sa Alabel LGU. Ako gyud akong pagpasalamat ni ani no na si nakagraduate na gyud siya, even na naay problema sa iya physically but nagtry gyud siya siyang kagalingon. So mao po to sa mga part naging challenge po no na ang importante lang gyud ay determinasyon. Minsahi karon ni Jaylin sa mga kabataan nga kanunay nga magampo aron bisan sa kalisod. Makabut gayud nila ang ilang pangandoy. Ang akong maingon nga dapat padayon lang. O dapat ang ilang mga ginikanan, suportahan po nila ang ilang mga anak nga naapoy kapansanan nga gusto po mo eskwela. Kay lisod kaayo sa isa ka tawo nga naay kapansanan nga walay support ang mga ginikanan. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao.
ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Ilabihan gayud ang pagpasalamat sa duha ka Dabawenyo nga pasok sa top 10 sa June 2022 Architect Licensure Examination. Ato silang ilailahon sa report ni Kent Abrigana. Dili makatuo si Julius Brillante, 25 anyos. Dihang iyang nasayran niya third placer siya sa June 2022 Architect Licensure Exam nga dunay rating nga 81.80%. Consistent honor student si Julius sukad elementary hangtod college. Kung asa magna cum laude kini sa kursong architecture sa University of the Philippines, Mindanao. So, ang initial reaction was, nung sagit ko, maayo ko. Wala ko katoo na nakakuha ko og spot sa top 10. Yung gawas ko padulong sa sala, tapos giingon ako na nakapasa ko, tapos later pa na ako giingon na top 3 ko. Wa man yun ang iyang plano nga mag-take og exam niya itong milabayng tuig. Tungod ng positibo kini sa COVID-19, gani mapasalamaton kini sa blessing nga iyahang naangkon. Sa karun, planner niya nga magtudlo. Samtang, 10th placer usab sa muong exam ang 24 anyos, nga taga-Ateneo de Davao University nga si Danis Marañon, nga nakuha og 80.90%. Saysay niya, pangandoy gayud niya nga makasulod sa top 10. Architect na ako this month, nagasulat og mga ingani sir. Tapos ginapost na ako para makita na ako everyday while nag-study ko. Tapos motivate ko na kaya nun ako sunig. Doon na sub-tip sila Julius o Denise alang sa mga buot na mahimong top-notchers sa mga licensure exams. Knowing yourself better kung hantod asagid ka, kung unsa imong kaya ihatag, when to play your cards, kung asa ka, kung kano sa ka kailangan mag-play safe. Trust your knowledge. Kay nag-study ka, if you know na sa sarili na enough itong pag-study na you studied hard, sigon sa Professional Regulation Commission, dunay 4,766 nga nag-take sa exam og 3,037 niini ang mipasa. Nalakip sab ang Ateneo de Davao University sa top 5 performing schools atul sa maong examination nga dunay 80 passers out of 95 total number examinees. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao. 25 ka magpares ang dungan nga gikasal atol sa kasalan ng bayan sa General Santos City. Ang matag couple gipasaka pa sa stage alang sa ilang first kiss isip opisyal nga magtiayon. Ani ang report ni Abby Caballero. Dungan nga nag-I do ang 25 ka mga pares nga kapin 5 ka tuig nang nag-uban atol sa kasalan ng bayan nga gipahigayon sa local civil registrar sa General Santos City. Gipahigayon kini sa usa ka mall sa Jensen kung asa pinasahi ang setup. Ang matag couple gipasaka sa stage alang sa ilang first kiss isip magtiayon. Ang newlywed nga sila Christine ug Leo, ilabihan ang pasalamat nga nalakip sila sa libreng kasal. Lipay kay kami nakasal na kaning adlawa. Nalipay jud mi kay ay pasing ako kay 6 years pud mi nga naguban eh from nga nagkuan mi nag live in then nagkaanak tapos karon lang pud jud mi na nakasal jud so thankful pud kay mi ani. Gitambagan sa vice alcalde sa syudad ang mga magpares aron mahimong hapsay ug magmalampuson ang ilang pagpamuyo. Kumon na ang tanan, so dapat magrespetuhay ta. Uno na kay plano ay itelyo ha. Sa ako experience sa kinabuhi, ang una yun, ginaisiigayon nga, when hunger knocks at the door, love flies out of the window. Samtang gikalipay sab sa LCR Jensen nga ubay-ubay sab ang nagparehistro. Nagpasalamat ko sa ilaha to strong enough to take our challenge. Ang challenge ito to unite, to bind together through sa kasal. So here is the program of the city government to help them. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao. Human mitambong sa pagpanumpa sa anak nga si Davao City Mayor-elect Sebastian Baste Duterte, nakighimamat si President Rodrigo Duterte sa mga Dabawenyo human mikaon sa usa ka fast food restaurant sa Davao City.
Gikagubtan sa mga Dabawenyo si Pangulong Rodrigo Duterte dihang migawas kini sa usa ka fast food restaurant sa Bulton, Davao City Lunes sa hapon. Nakighimamat ang presidente sa mga tao ug game nga nakig-selfie. Mikaon ang pangulo sa maong kanaanan human mitambong sa inaugurasyon sa anak nga si Davao City Mayor-elect Sebastian Baste Duterte ug ubang newly elected local officials sa sanggunian panglungsod. Huyog niya si Senador Christopher Bongo ug ang anak sa presidente nga si Kitty. Busa gipasiradan una ang mga kalsada sa palibot sa maong restaurant. Gipangunahan ni Vice President-elect Sara Duterte ang pagpanumpa ni outgoing Valenzuela City Mayor Rex Gatchalian isip First District Congressman-elect ug ubang opisyal o laing opisyal sa maong syudad. Mismong si Vice President-elect Sara Duterte ang nag-administer sa oath ni Congressman-elect Gatchalian sa Davao City Hall kaganina buntag. Matod ni VP-elect Sara, suod niya si Mayor Gatchalian kinsa igsuod ni Senador Sherwin Gatchalian nga suod sab niya nga higala. Lakip sab sa nanumpa at ubangan ni VP-elect Sara ang konsehal sa unang distrito sa Valenzuela City nga si Councilor-elect Marlon Alejandrino. Ugma ko to, mauling balita sa Mindanao, karong adlawa. Dagang salamat sa ato mga kapuso sa Mindanao nga nagalantaw kanamo ug sa ato mga kapuso abroad. Padayon lang sa pagtutok sa mga lokal nga balita matag adlaw tungod sa GMA Regional TV Local News Matters. Ako si James Paulo Yap. Muchas gracias. Hasta mañana. Iyo si Efren Mamak. Kini ang GMA Regional TV One Mindanao. Sara Hilomen-Velasco. Buong puso para sa Pilipino.